Yun ata karon diri sa Hard Off, usa sa mga pinakasikat nga recycle shop diri sa Japan. So sa diri nga shop natay makit-an karon nga sapatos, mga action figures, mga sanina, mga electronic gadgets nga mga second hand, mga used na. So guys, atong sudlon muna ta sa kuan sa entrance din mo ato tagduaan. So tataw na sa kung nakasulid mga recycle shop. Mas ligo ko diri kita. Ito sa mga collection 1,200 Vegeta. Then si Goku 1,650, 1,500 Cell. So dagan mga duaan diri. Mga kani first entrance kita na dito. Kadua na sila mga Goku dun dapita. Mga gipang sul sa karton. Kaya mga gagmay nasa ko mga gagmay nga Dragon Ball Z action figures. 180 ro. Mahal kasi nani action figures. So mga Genius Special Forces napaliha yung lapita, mga karton. Piccolo for 1,200. Ito siya nakakulay. Kasagaran ng mga presyo kayo namang sa 3,000 yen, 800 yen. So, ha? O niya tato taas. So, nakadri mga kompleto nila mga karakter sa One Piece. Ano diri nga lapitan nga side kay mga stock toys ranging from gani kayo 1,000 yen. Shinron nag-price sa 16,500 nasa 7,000 pesos. Okay. So doon naman ko yung mga baligya ay mga pang used nga. So One Piece nga action figures. Gigmay lang siya. 300, 150. Okay na sila. Saan saan nga animate ya? So nasa akong paborito nga si Doraemon. Tag 2,000 yen. Kasagaran ako makita nga Doraemon kay naraman sa 500. So bali nata karon sa first floor sa Hard Off nga building. So matutas-taas karon. Bali atong unahon sa sapatos. Arta diri guys. Karon nata karon sa t-shirt nga area. Mga jackets. Tanawon to diri. So kini siya kay mga second hand, mga ginamit na nga mga jacket. Natay kuan karon natay kabayan diri. Nga nasa hi kabayan. Shh. Hi sa camera. Bali mo to si Lloydie akong kauban. So diri napay sapatos diri. Arta magsugod. Arta sa mo focus sa sapatos. Adidas Reebok. Dagdagan ano? Pila? 6,000. Sige. Ano siya? Pila na?
diri nga area kay medyo wa kayo fit nako. Nay gipangsud sa mga glass pero pricey, mahal ra. This is 39,600. So kapit mo gulubat itong naman ang battery sama siya. Para sa mana? Sagbot? Gasolina pa na siya. Battery mo ni? Battery. Sure? Asa nga battery? Double A? Di kanang chargeable ba? Parang portable ba? Portable na kan. Dekan mo. Okay, sa akong luyo kay mga electric guitars, tanan na to, sulungon na to, pila ang presyo. Nasa 18,000 yen, 19,000, 5,000, napoy stand. Oh, Sender na siguro ito. guitar. Yung tubuan. Yan, tumuwi. Siguro ang gitirikin na sa mga 5,000 ang range. Saan siya? Saan siya pugi? Ah, first. Nasi organ. Piano din. Keyboard 5,000. Microphone stand. Ano saan? Microphone stand 1,700. Ayos ba? Drum set 3,000. Speakers 1,500. Yan, mga amplifiers. Medyo mahal man ang mga presyo dito pugi. Ha? Medyo mahal ba? Anya ay kasagaran mga junk. Kato dai ganina junk to atong na kitaan. Ari ta diri dapita sa may diri po junk kunin diri dapita mga RCE nga wire, mga cords, tara. 100. Bali akong pangitan ako karon kay kuno ta kanang ato ta sa laptop. Karita sa laptop tanaw na to ang presyo sa laptop. Mga laptop HP dito Toshiba. Volume na do. Sa kalapad ug upat. PCI ni pension. Core i3 ka ni mo. Mga laptops HP dito kalapad unsan. Pero ayos ba Ryzen unsan. NEC Japan ang brand. Asus na HP para sa kuha gini ada ko rin din sa kalapad unom pero ayos ako na Core i3 lang medyo ubos-ubos og specs arita sa pero mga HP mga kasagaran ligya diri usag tulo Core i3 pero kumbatin na siya ba pang edit NEC ay Celeron so ay bike din na pita ang bata si Tita Spoon ba yan 5,000 so wala man tayo nakitaan diri nga nindot nga item adto na lang guro ta sa line nga shop adto ta sa unahan Dolra adto ta sa Famis guys. So, kita-kits niya. So, kung natin makitaan karon nga baratong item sama sa sapatos, action figures o mga gamit sa balay atong puniton guys. Ha? Okay na. So, we're gonna enter the house. So diri guys mga G-Shock na mga relo atong i-zoom in po man
Hope nga makakita tag nindot nga mga relo. Sa tara mga panglaki. Mga Casio o G-Shock. Mga Air Jordans. Nasa lang easy nga 350 boost. So kaso mahal kayo. Ay! Ay! Kumusta? Pagsunod na ko kanina, pag entrance pa lang dito ko sa may sapatusan, ibadlong ko nga di daw pwede mag-vlog diri. So ako napalit guys, kay kuan ra gyud kanang Dragon Ball ra nga action figure si Gohan, si Gotenks ug si Trunks. So mamauli namin sa akong kauban guys. And then so sunod siguro nga vlog, mangita po ko lang nga content. So tapuson na nako siguro dire guys ang akong vlog. Nga salamat kay sa pagtan-aw. Hope nga ma-enjoy mo sa akong mga video. Thank you. Peace.